Medyo mahal guys sa gayo. Kuha na siya 3,000 to 7 katong gold ka sa 2 to 7 mo taka ila na unsa na siya. Salamat kay Ma'am B diana na palit na mi usa ka sako. Salamat ka zo Ma'am B na amugi tan-aw na nice pud siya pagkakuan kay kuan siya. Kanang buo jud siya ba na. So Vietnam. Ma'am B, good morning Ma'am B. Nahudtan may wrapper, wala nakagkado na. Nahudtag wrapper ba? So mangga na siya o buko. Kaya daghan mangita og kuan ice candy. Di si babaw kay dali kay siya mugahi. Manggi buhat nga ice candy guys. Buko og mangga. Hindi kay naudtan man ko og kuan. Arang dagga guys eh. Pare mo kaon na ni ito nga may bitaw. Naudtan mi og ice candy wrapper. So daghan kaso namang nabuhat guys, 100 kapin. Guys, maadjong adlaw na tong tanan guys, adlaw nga Miyerkules na karon, Miyerkules Santo. Unsa kay aramang initas gawas. So pero mura jud kag kanang kusiun jud ka sa kuan ba mura ba ak init. Sugikan ko ga-garden na to guys kay kahang talong na to namunga na naka kuan na po guys, naka-harvest na po talong, nakautan na mi. Wala ko naka-video ganiha guys. Unja kanang sila sa papaidi guys sana sila ka buwan, sobra na sa kabuwan na sila wa mag sweldo. Nganong sobra naman sa kabuwan mo sweldo pa? Unsa may ni? Sekretary. Ato ko ng Manila mo murag na igarin yung mga lisensya pa na. Unja kay ang ilahang trabaho na ginari guys sa unang panahon sa wa pa ni hawiri sa munisipyo ni ilahang wheelchair watching dari guys murag ilaha pa ning murag sila ray mubahin ba silahang kita karon kay di naman guys pila nakatuig ng wheelchair dari guys murag 10 years na kato nag anniversary 10 years or 9 years 14 naman. Katong unang panahon guys nga wa pas papaidi da wa pa midis papaidi guys kanang sangyera to nag-apply sa papaidi da na 2014 pero wa siya nadawat na ng butman kanang butman ba kay ang butman madjud guys mo to na nagtakid na sila sweldo. So sa unang panahon ni abot pidari 2017 mo sweldo na sila og so sa kasimana gamay ra ng 50 30 guys ang sweldo sa pag wheelchair club samot na karon guys nga ang mga foreigner 1,000 na ang watching dira. Diya ang local 500. Naman lagi na si papaidi ga gwanta lagi mi nga hapit na sobra sa kabuwan na wa pa sila nakasweldo. Magibalik ka ni kuno ang di off. Na pwede off. Amingo na mo gudron kay tungod sa gasolina nga yung mahal ang ubang flight di ka nang nasod pa kay ano naman di close man. Manang arang kami nga og kasada guys. Ni hatod ning Cristel gahapon kay exam ni Cristel gahapon Martes. Nasa exam alas 5 ja. Grabing mingaw ang kasada bisan og mga motor wa na. Dapat gali nga ron panahon guys ang daghana kadto magbakasyon, daghana kadto magtan-aw nga iyaron mga bisag mga Huwebes Santo sa una perting daghana jud guys ang mga manan-aw wheelchair pero karon grabe, ulis papaidi, wa pa alas 10 na ni uli alas papaidi. Pero nga pa may mga foreigner, pero di nila kayo daghan. Pero inay lamang mo nagka kuan. Grabe ka na. Diwas, mga Racist santa, basin mga lokal na padugay. Kay Diyan ba lang mo? flight mong doon uban, pang cancel naman, wala na yung biyahe ang ibang nasod na wala na yung biyahe, pingon dire. Kay kadalasan ra ba sa mananaw dari guys kay mga Koreano. Chinese, Koreano nga na kadalasan din dari mga mananaw.
karon murag ana mo dinay na jud ni ang kuan kita ang wheelchair kay malgina ka na sa tungod lagi sa gira. So mapaday pag gumana mo og kuan ni ko lagi mo mig ice candy buko pandan og kuan anang mangga kay sugod na pagkukuan guys madala man makabayad ta sa pirang bill sa kuryente karon ay wa pa di ko nakabayad rong buwan na pero gamay ra hinuon na kasi mag putla na yan ako kabayad rong buwan na guys kay asang gigamit ang kwarta nga pang bayad asang ibang puhunan kay ug magsweldo sila sa papaidi mag kuan pugko kanang tawag dito ana na pugko magsigig tinda guys kay ug wa sila sweldo magsikog post sa online wa may mamalit kay gahang kuan gali guys gahang bagoong nagali giutang so upat ka bukto giutang nagsweldo ra kuno bayad kay wala gina crisis lang ado aghamon mga suki guys kay asawa butman nga na siyempre mahugsan pud sila guys kanang mga alanganin biglang mga budget labi na karon kay nag-graduation jay mag-graduation ra ba kay naay mga bayro doon sa eskwelahan mga gamit sa kakinahanglan nga na so kanang kuan jud gipit jud kanang bahalag kuan guys di manggali bisan pag wala siguro magira guys ako maning kamot jud ko bisan siguro kanang dili mag-crisis guys sige gihapon ko kay des mga niaging semana wala gid duha gini guys duha ka semana ko nga na ko sideline trabaho di ko pwedeng mag video dito guys so nang wala dyan nag-i-appeal vlog nang pagpanadline na dito trabaho nakaroon lagi kay sugod Lunes Santo hantod Biyernes Santo wa koy kuan man nang ganahan ta ko karong kuan Biyernes Santo Huwebes Santo pa man ay Miyerkules Santo pa man taron magbinignit lagi ta ko guys nga sa manawa wag sila sweldo murag gihapon mag-online ko ay mopalit kaya agad lagi pud sila hang sweldo pero kadalasan mo sa mga suki diri guys kay mga kuan ra gyud mga ilang mga asawa mga butman yan na ano gina wala pa kuno sila budget yan na bisan pagkatuhang panindang sudan guys naabot toy utang pero ang gipili ag kanang maadyo mo bayad kay na may iban nga kung magsweldo na sila mo ari ba did sa bahay manang ganahan ko magpautang sa kanang mo ari did sa bahay ba nga kanang di ani mo singlen mo ari did sila sa bahay nga kanang halimbawa magsweldo ron nga na mo ari did na sa Muari na sa dari para magbayad. Di naman ni kailangan ni mag-absent pa nimo sa jaba nga paninglo nimo di. So mo ang ganahan nga pautangon kay kuan kanang magbayad ra ba pero lisod pud nang naapoy mga tao dari guys nga sus niabot na lang mag pandemic niabot na lang gira niabot na lang og mga wa na to des kalibutan wa gihapon kay bawo maganahon na silang bayad siyang utang. Wag kuan ba kanang makainagbo nimo mulingiw ra nga na ba kuan pa to iyang utang guys sa nang sugod pa ko vlog dito pa ko nagtinda sa atbang sa barangay hall dito pa ko nagtinda sa kuan wa pa ko nagtinda dari ba so wa pa ko nag-vlog guys dito ko nagtinda og sudan dito sa tungunahan dito dapit sa kuan dito ko nagtinda og sudan ja karon kay nagmeeting lagi miss tibuok diri sa buhang barangay bawal na magtinda sa mga daplin ug karsada so manay giingon sa kuan nga di na pwedeng patindahan ang mag kuan sa karsada kay makadisturbo sa mga turista kuno so katong nay mga naninda dito sa briefing nga nas karsada mga gipangtangtang na to tangtang na to nila pero kanang hada na guys kay waiting shed man na watanan man na nga na murag di man kaadyo na siya kanang mapiktuhan na kanang parada nga na katong mga patag dito ba nga kuan bawal na dito mo nang ibawal na sa muhang barangay ba da kinahanglan sunod tuig guys ug maadyo ang panahon mukuha na jud og permit kay paginitan lagi ta og kanang magsigitag tindan sa watay permit paginitan ta sa uban mga naninda bisa nagaha ka ng online ra di ba yung kada adlaw nga na daghang tag kuan ya di ra ba ko ganahan guys nga nang kuan ba ka nang paginitan ko di ko ganahan nga na guys di ko ganahan nga na ako'y kaaway kay sobra ra ko kadto ka friendly pud kadto sa katanan di ko ganahan lagi ka nang may mga kaaway lagi kay ganahan kong hapsay hang
hina-hina ba nga wa kay kaaway ana. Diyan na may iban nga bisag wa kay sa kontrahen ka ana. Manang laban na gyapon ta. Oh, gasigag. Kuan sa gawas oh, grabe inita. Init jud nga tanan. Ara mo pakitan dado sa hang talong ganiya guys na munga na siya naka-harvest na kung kaduha bisag arang mabuga pa siya. Tumbungan na. Nung April 1 to April 15 kuan na jud kuno kanang nang mahal na jud sa nga tanan pero bisan pagaligwa pa niabot guys grabe nang mahala pag kay katudes ni Agi na isda nga ang gipalit pero may problema kay kuan man namo koy mga buwad nga na pero punan para na sa guys magkuan pa mi basag nay masuroy nga medyo makaya ra kay karon kay tag 300 na gali ang kilo nay mga tag 240 to 20 palit jud ko guys kay labong init palit ko kuan mga tag 3 ka kilo 4 ka kilo karon mo ato mamis papaidi ron kay kuan kanang magtan-aw mi og na may isda kamusang pa A few moments later. madungadlo ka na gawin init ha makujapan ko makujapan ko init kayo sa kanan padung dami ni Nicole sa merkado nya urag dugay-dugay na medyo ni maka sakay ani kay tagsaray sakyanan saba ra ba tagsaray sakyanan mo agi ron guys salamat kay Kadyo Mambi salamat Mambi kay daming ipapalit og sa kasakong bugas napa may bugas hinuon guys pero mag-stock lang jud bugas bago pa kuning palit og sa kasako kaya palit ta pud mi sa kasako kay tagaan mi ni Mambi og kuan para maka-stock kuno mi og bugas paliton kini sino ni pa 1000 to 7 katong gold cup sa tutong to 7 mo taka ila da na unsa na siya May dari sa gusterihan sa ha? Malit niyo dako kayong toyo ug suka kay para na sa muhang maghimo mi og bulad asin pilit biko sa order napoy order og biko ugma bugat kaya salamat ka Mambi diyan nga palit nami og gas so 1 CB na jud ang gas sa una kuan pa man na siya 1 to 50 pero sa lungsod ka 1750 kay kuan man i-deliver man nila padung dire mura na siya isda dire oh ay sa kay akong isin niya bangos o kaning sani matambaka tamarong ay tamarong ani 300 tag 300 ang kilo tanawa walay pulag ikog mo na isda diri mo na isda tagpila inyong kaninga ni galunggong nga dagko 80 day. ang kanto may Kato maoram mas ko ana day kato na tamarong 300. ako na may 300 Oh. gabi na tong tanan guys sa kanas ang ready dai ni guys kay para ugma andali ra ni napaday ang glutinous rice guys maglingin-lingin pa ko ugma diyan nag-prepare po ko uguan anang para biko kay na nag-order ng biko guys duha ka kana sa gidang agdaan na kay marana siya biko nya kadlawon di ko magbiko kay mo posisyon man ni alas 3 biyak process so ano sang ready so ang mga gata na ni guys na ready na po na guys so na po na sa rip sa salamat Kadyo Mambi salamat kay grabe yung namang pangita og isda kami mahala ka mga isda so ija kong paluto pahimuon ko niya guys og kuan buwad kay mo dadun pohon dadun na mo pohon sa Cebu salamat kay Kadyo Mambi salamat sa tanan so thank you for watching guys
Kasi ugma guys, magbaha na katong Facebook ugma guys ug mga kuan.